O unsa naman ni atong i-shout out dihabi ato ang mga congressman, ato ang mga senador nga busy kayo sila sa pag-apubang sa impeachment ni Sara. Ilang gigukod ang confidential funds ni Sara. Ilang gi-question ang confidential funds ni Sara kung giun sa paggamit. Pero di ay klaro kayo nga pagpangawat, pagpanguykoy sa kwarta sa gobyerno. Tanawa ninyo, grabe bahaa, gamay lang nga uwan, grabe ng bahaa. Ang sakyanan hapit na gilapawan sa tubig. Kung wala pa lang unta kurakuta ang budget sa flood control, dili unta ni maingon na ani. Pero puwira na lang sa mga opisyal nato sa gobyerno diha nga mga tarong, tinaapan sa nagpapilin nga mga tarong. Pero mas daghan gyud ang mga buaya nga naa sa gobyerno. Kung wala pa gikurakot ang budget sa flood control, dili gini mingon ani. Ingano? Ga-budget man ang kuha na ni, gamay ka ni drainage, kay tungod ga-budget ang kontraktor, kay tungod ang mga congressman, ang mga uban na mga opisyal sa gobyerno, nangayo o kickback gikan sa mga kontraktor. Mo nang ang mga kontraktor ga-budget mayo sa ilahang mga materialis. Mo na ang mga laborer, naghimo na lang in town og gamay kayo nga mga drainage, kay tungod ga-budget. Kay tungod ang mga ubang mga congressman nangayo pag kickback gikan sa budget sa flood control, nangayo pag kickback gikan sa mga kontraktor. Mao na resulta ron. Pero unsa may inyong gibuhat, naa mo nagatubang, nag-imbestigar mo sa confidential funds ni Sara, pero di ay klaro kayo nga gikoy-koy, di ay klaro kayo nga gibulsa sa mga opisyal sa gobyerno, pero wala ninyo giimbestigahan og tarong inyong giundang. Kay wala pa lang gyud unta kurakuta, wala pa lang gyud unta mangayo og kickback ang mga opisyal nato sa gobyerno. Mayo unta ni pagatrabaho sa mga kontraktor, kay tungod nangayo man og kickback, gamay na lang sobra ang mga kontraktor, mao nang budget na lang sila, mao nang mga laborer gahimo na lang og gagmay kayong mga drainage. Ang resulta iniguan, dili kasarang, mubaha ra dayon. Mao na resulta nato diha ron. Tanawa ninyo kisay makaluluoy, di ba, ang mga yanong mga commuters, ang mga yanong mga Pilipino, ang mga yanong mga pobre nga nagbayad og tax, nga inyo lang gikuy-kuy, inyo lang gikawkaw, o inyo lang gibulsa.